Lakay, Hi. ba nakita ngayon heart mo ti picture na na eh. Sino da ito oy? Ah, nagselos ka niya. Oh. Tinya ko magapuhag silsilos na mo. Ay, Feeling. selosa. Nagapumag. Ano lang ag silos-silos niya. Duray pa man no ihat mo aming nga photos na, nga impos na. Aha, api karod nga na ka tarmi gora maun. Haan? Duray pa man no kwa. I-chat mo pa Maguray ka mabisbisin mo. Kaya't kog kape. Naman itimplan ti ko, kakao. Di ka patimpla dyan heart mo ti picture na. Selosa. Ay, animal. Lakay. Day of tamot. Ang taman kwa. Kahit ko nga ag-spend tati ado nga oras Wala sa. ka man, meron ka eh. La, sige na. Anong spend na kayat mo? Inta rumwar, inta ag-restaurant, inta Wow. shopping, kas dyan. Sige na, Wow. ginala ka. Anong spend nga ti kayat mo? Aya. Ag-spend ka ti oras, ang tantajer warin, tagbuya ti sine, intag shopping, tagumatang ti badok ng sapatos ko, kinsinelas ko. Hanga spend day oras data. Nag-spend ka ti kwarta. Kasi may kag merienda. Pasado las 3. Gurata ko, kukwa lang dito niyo. Ikatok pa na gito Lagi masa. Koko ka damdama. Apay dayta! Gambaging dayta! Apay bagim dayta! Bagay nga ginatang ko dayta ka. Titikukan, ata, biskwit. Apo nagkaro ka mo ta, nyata mo biskwito na nga kano So, madigarod ka kasi niyang lang ako dayta. balon kon kadaldawan tapos kasi man ti ore domingo. Nyama atang. Nakaimot kayo. Bawal ka malaunay. niyan. Apo. Okay, tama na, dimas niyo. Nagadi kay madi balang kaya dayta. Ay. Nagdalas ni. Lima? Ang motor man. Nadikat. Nagbangkit. Ang motor mati ano eh. Oh. Iwas na to. Nga mo? Apa yung electric fan ako? Kasi ka man. Nadikat. Nadikat. Nagbangkit. Kita Bakit mo mana? nagsug na ko? Madik mo lang, oy. Madikat ka na. Bakay, sige, sumbang ka karod. Ito ka mo, ginagay kamay. Mangan kami ti sabay, nagimas. Nya, manganti sabo. Paguray mata. Nung damagang ano, kami may sabo ko lang nga roda ito yan. Damagang mata ni kangka. Mga kabiti sabo kung kulanan. Nakisakto mo na ngagsubo Ara manakpay. Baka ano nalungsot. Ala, sakto mo na ngagsubo, mo na. Naringta. So, kamambing ka. Madala makita makanak ka. Ha? Nagkamambing ka. Naman na. Sano maatan? Pang may salaan ka. Drawingan nyo, nakita rupa yaw. Tapos nakita agong nyo, nagbusi-busingar. At ang iwa mo nga nakalablab baga. Day tadilam nga, nakalamlam mo yun. Tangupan mo nga tatipin. Ay, alam mo yun. Tangupan mo nga tatipin na. Tapos nataagong mo nga sila agong tipusa. Oh. Awanan, di answer mo. Hindi mo na ibaga. Ganyan. Laka. Oh, Nadamag mo di balitan? nga dyan. Adyan nga lalaki nga dinanog na kano di asawa na gaputi karirils na naksa, tayo lutuin na. Ay, natinanog na nibag na. Wow! Apo, nagloko mo, tetan. Bagbay ka niya lakay nga makmak sa lutot niya. Ay, saan nga talaga tasyak kita galuto? Lakay, malagi mo pa lang dagat aram ka kanyak? Wala! Kinidaya nga lang ti kanigay. Inisiman ka ti nakasamsamit. I love you to ko na matag. Hanak pa nagay, I love you. Lakay, effective mo di panagdayi mo niya. Os talaga? Wow, effective. Di masitsang ka? Sama, haan, data. Kaso naman ako na
Ngamin, nagkwata. Ako. Nagkwata. Kalimag anggan. So nga, tidya pa nag-diet mo. So nga, ituloy-tuloy mo lang dahil. Ay, agkwata. Wow! Palot. Wow! Anya manin dahil tararami din kasing. Hindi ba yan makita nga gikid-kita ya? Si kayo laki, di nga babae man. Di kayo mauawatan. Parut-parutan nyo dahil kita kid-kida yo. Sa'yo lang drawing-drawingan. Drawing-drawingan nyo dahil kita rupa yo. Tapos dahil kita agong nyo nga busi-busingar. At ang iwa mo nga nakalablabaga. Dahil tadilam nga nakalamblam mo yun. Tangupan mo nga tatipin. Ay, alam mo yun. Tangupan mo nga tatiping na. Tapos dahil taagong mo nga sila agong tipusa. Oh. Awa, nandiyan answer mo. Hindi mo na ibaga. Ganyan.